So, mga kanega, mga negative, char. So, kaning among lakaw guys, kuan rani kanang kalit-kalit rani kay wala man matuman among plano jud. So, gikan mi ana sa taas no kay mag adto lagyan ng lugar sa kuan nya kay restaurant man daytong sa taas. Dili mauso nangambak mi. Pero nangutana mi og asa ni dapit tong among adtuan nya naunsa ba nga dili ko na mauso. Nanag kami guys sa kuan basta kay sagka lang mi naunsa pa pud nga pila na ka minutos namong sinagka nga naunsa ba nga di wa may kapadulngan. So nangutana may dito sa nga naay nag-hiking yan ingon man siya nga di ko no mao dapat adto mo sa ubos. So nangambak mig balik pero bag umi mo adto sa gingon sa lalaki nangaon sa ami kay gipanggutom. So mao ni resulta pero at least nagbalon mi og ilimnon og pagkaon kay para kuan ba marag Girl Scout nga style. So mao na guys na apil na ang tabi-tabi ginagmay kaon unya para sure na mi dito sa among adtuan jud nga kuan nga nindot nga lugar naggamit na mig navi kay aron di na mi masaag kay kapoy biyain taon. Diyos ko sagkaon in taon na diha unya mao na to mga kuan ra ang nakabutang sa nabi nga 13 minutes ra. So mao na guys so nindot kay amo ang postura diha nagtangtang mi sa among sapatos kay kuan murag feel na mo ba ang hangin nindot kay tanan unya ang adlaw nindot sad as in fresh kaayo murag lahi ra ang iyahang hangin sa taas ug sa ubos. So mao na ni guys ang usasad sa amo nga giadtuan ang mga baka green grass kay tanaw ng mga baka guys lami siya ibulalo. Sa Pilipinas asa man green grass guys. Patingiwan nga sa baka. Nya mao na ni. Yeah, right. Nangambak na mi guys kay aron natuon na lagi ning lugar. Nya naon sa ba habang nagkuan nami nangambak mi nami nasugatan nga mga tawsad ba gikan na sa ubos nga gipanghangak man sila. Nya so may bawaan na to nga nung gipanghangak sila guys. So mao na ni ang padung sa ubos sa kuan na siya hidden nga kuan basta nindot kayo. So see you na lang sa part 2. Bye bye.